Grabe day no, pag isa nakakainahan bitaw no, iswa na kay diop. Kay lagi day Monday to Friday day is naka sa school sa imong piso. Unya pagka Sabado day is mao punay panahon nimo ting limpyo. Pagka Domingo day ting laban na po sa mga uniform sa imong mga piso. O di ba ang saya maging isang ina charot. Bitaw oy anyway, may adlaw day sa tuang tanan no. So day i-share lang nako ang ako ang mga kaganapan day pa sa Sabado. So before day ko na magtrabaho day or before ko mag-edit sa ako ang mga vlogs. So kailangan sa nako lutuan ang ako ang pamilya. O kaning adlaw day is simple ra kay ni akong giluto kay lagi nag-unon akong isda. Kay basta Sabado day then wala sila klase day kailangan ang ako ipakaon sa ila day is puro ra healthy ba. Kay sulod man ko sa isa ka semana day is halos prito-prito ra nga mo ang mga pagkaon. Kay lagi para pambalo nila sa school. Kay basta man gud day klase sa ko mga piso day kasagaran balo na nila sa school day is mga karne din mga prito-prito ba. Muna karon kay Sabado man day isa ko asa pakaunon og ginununan nga isda. Nya samtang nagluto ko ana day nang limpyo sa ko dire sa mo ang banggira kay lagi hastang kalata. Kay lain sad kayo day nga kalat kay imong banggira day ba nya nagluto pa bitaw ka. Mo nagiuna lang nako nagtak-ang ang inununan day kay lagi ako amang po ng pabaso-bason. Then kana pong isda day nga nasa plato day is para panghapon sa na mo nga sudan ako nang gipagawas daan kay para di na ko magpahumok-humok unya. Mo nang before ko mogawas sa kusina day pag ako ang magluto day kailangan limpyo jud na siya. Kailangan sad po kay tan-awon day no nga biyaan na po na nimo dagkalat kayo please lang. Mo nang gipanghugasan ako na day ang angay panghugasan diha. Unya kanay mo kusina day grabe naman jud ni kadagag luwag. Sa kadaghan bitaw na mugluwag day no ang uban mangambak na jud in town please lang. Kay kung ako lang jud pabuton day no gusto ko gamay ra og gamit. Kana bitaw gamit nga magamit ra jud nimo pang adlaw-adlaw ba. Kay kung daghan bitaw kay kagamit sa balay day no kay grabe paminaw na ko day ba kay gubot kay tan-awon imong balay. Mo na puhon day gusto ko magbalay day nga karang gamay ra og gamit. Kay samukan jud kay ko day basta daghan kay gamit sulod sa balay bitaw. Mo na katong balay na mo dito sa bukid day is gamay ra po kay to gamit. Nakita na ninyo day pati sabon sa mong banggira day hasta pong daghan na please lang. Ay daday naglibog jud ko day balay ba kanay day og restaurant ba. Eh, hasta naman jud daghan sabon og mga luwag. Sunod akong gilimpyuhan day kanay amo ang salog. Unya makita na pud niyo day daghan na po kay mig mga galon. Ay Dios mio day pati galon day wa kaligtas. Kung makita na ninyo ang among kusina day ay malamang makita jud na ninyo day no please lang. So inanaran siya kagamay day kay lagi duha ka bukang kitchen na mo diri sulod sa balay. Kumbaga day ba day mao na amo ang dirty kitchen. Sunod ako gilimpyuhan day diri na pod sa moang hagdanan. Kay nagtinapulan man ko day for today's video. Mo nang silhigan na nako ni day. Kay ang gusto man gud ako diri sa moang hagdanan day kay ako ang vacuuman day kay para tanang abog day suyop. Kay kung magsilig-silhig ra ko day kay paminaw na ko day ang tanang abog day iswa jud siya nakuha ba. Pero kay gihasulan mo ko aning adlaw da. Kay lagi kung mag-vacuum bitaw ko day no kay magudguyod pa ko sa moang wire ba. Unya kailangan pa ko mag-edit sa ko ang mga videos day. Mo ni kaning pagkalimpyuha day isa ko anang ning gikuha og kinamugwangang buling. Kay pagkaugma na mi magtiwas ani day. Kay bakiuman ko nimo ang hagdanan og ako apo ning mapan ba. Unya karon day nakita na jud ninyo day nga nang limpyo ko diri sa syudad no. Kay puro ra man gud mo reklamo day nga sa bukid ra daw ko kabalo mang limpyo. Kay diri man gud sa syudad day iswa kay limpyohonon. Kay dili biya pud hugawan ang mga namuyo diri day no please lang. Mo nang maulaw sa ko sa inyo no kun di na ko i-share ang akong kinabuhi diri sa syudad. Unya karon day kay naman naman kog limpyo marag diri na jud dapita maghuman no. Og anyway day mo ra dito ko i-share sa inyo no og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo ay.